Wala di batasan lang nagdaw. Kuota besok sama. Sama dia. Berawal kalau ya. Beberapa aku sama. Ay! Wala di batasan lang nagdaw. Bago lor. Kita kena tahu baliu ku. Atau aku. Ubang ulat na ilan. Ay, pangila mo yan na. Go. Papensori na kapilan. Apa tu sih? Kapilan dia. Papensori. Papensori ya. Siguro picture. Walang ipatalo lang nagdaob kita. Wala na tayong motor dong. Wala na tayong motor. Daog-daogan yun kayo ni bang mga tawana. Kasi nagdaob! Wala lagi nagpatay!
Gidaoban manulay patasan ay. Di lagi dikit yun. Nagbatukar mo. Nagdahil lang ay. Gidaoban walay matasan na. Dili man ako makitaan kay naaman mi sa kinaubsan. Duwa ka mo. Bago mo nga kipayo pagkasaw do business. Tamangi ka ba? Ninja kaya ko doon. Dalang-dalangan git may pagsiga og kalit gud. Dako na kay kala Magabot ba mo kay dako muna may among nabawaan nag-aso og kalit ba diri nga itom kaayo ni Ulbo. Olay batasan bay. Gituyo man ginagdaog kay ni Sega man diretso gud. Olay batasan nagdaog goodbye. Ginugdaog ginagdawan oy.